Okay, hapit lang maulit to sad. Okay, game to na ni siya. Game to na. Game to 1-0 na. Game to na niya. 1-0. Ay, gani ha. Side out. Grabe ya sa tong game 1 gani ay 12-1. Daog ang grupo nila. Jumar tuntunog ni Jubil. Sa score nga 12-1. Ambot lang kaning game to madakdak pa sa gani. Service tunton. Lubong nga ito kanina mabuday. Auto. Igualis uno. Grabe mga tao dire. Mapilig mo daw ang sakasan na bird. Kisay madaogan niya itong Battle for Championship mo yung makakuha sa itong first prize nga 10,000 pesos. O ang sika na niya mo yung makakuha sa itong 7,000 pesos. Gumikan sa itong sponsorship sa itong mahal nga mayor. Dito sa Moalboal City. Inubanan sa pag-organize ni Moalboal TV sa iyang YouTube channel. Daghang salamat og shoutout sa atong mga kaubanan sa kahanginan si El Mayor TV, Saski TV ug ni Partner TV ug ni Bulabog Bay ug ni Maisi Orlan. Hala kaniya patayng baki. Score. Service Jubil. Hala niya, yayay lagi. Basta si Jubil na imulupad, mayayay na tanan. Service Jubil. Auto. Score! Sakit sa gabi tunton ito na. Ay, murag out yun lagi. Inside. Side out. Away. Servisyo Jumar. Alin. Hala ka niya. Ay, murag out. Out. Away, layo kayo. Gawas na kayo. Servisyo Jumar. Ay, kanya bakanting lute. Update lang ta sa score mga boards kaya wala pa gikantar ang boards. Iguales 3. Ha? Iguales 3. Iguales 3. Di kayo na to makita kay dili suwat ang ilang score ha. Ala kanya bakanting lute. 4-3 ang score. 4-3 na. Servisyo Jumar. Ayay ka. Oh, lagi boleh. Ayay ka. Out. Side out. Game to. Servisyo Reji. Kaya sab out lang ho. Sayang as burak ni Jimboy dito. Side out. Servisyo Alin. Jimboy. Out. Baling sultada. Size 3 atong score ni. Size 3 in favor sa grupo ng Jumar. Peligro madakdak ni. For the champ, you can Service Alin. Tay kaya sa wagi gabot. Side out. Size 3 gabon score. Size 3. Service Jimboy. Game to sa finals niya. Makadaog sa finals na dalawa. Ala ka niya patayng baki. Biliban ang kasumpok dito nito rin. Side out. Servisyo tunton na. Ala ka niya. Alo. Inbo. Murag ito yung awag ito yung. Nindo tadawa murag volleyball. Side out, servisyo. Ay, laka rin ha. Yaya, tunton.
Puntos. 5 size na. Okay, back to the ball game. Servisyo Jubil. Ay kakatugbaw na sad. Alo, gabi ang counter Jubil ito eh. Kalit kina. Try. Counter ay. Ha, yay, patay mbake. Equalize the score. Ay! Equalize. Wala. Jumar. Awana ni finish product ni. Kuha gyapon. Hala ka niya. Unsam to. Out. Out ball. Out decision sa lineman. Servisyo Tonton. Shout out diya kay Jason Insila og ni Jerry Villa. Sila ang mga atang sa Barangay Nalhoba. Servisyo Jumar. Sila ang atang. Si Jason Insila og si Jerry. Wala gini maabtan ni Tonton dito. Yay guys Tonton na to. Side out. Equalize size gapon. Side out. Servisyo Reggie. Yay mas Tonton. City size na. Og mudaog ang grupo ng Reggie ani dapat ni game 3 decision. Pero og mudaog ang grupo ng Jumar dak na ni. Ala ka niya, patayang tiki. Otso size na. Servisyo gyapon Reggie. Servisyo ni Reggie. Okay. Ayay ka, tagilid dyan hala ka. Gisakir tirada ni Alin. Pero waka sold out bola mula. 9 size atong score ni. 9 size, servisyo gyapon Reggie. Ala ka niya. Jubel. Jumar. Ayay ka. Tayo naman. Bili boy, mura magibutang. Mura ra magibutang. Gabi ay. 9 size ka po score. 9 size. Servisyo Alin. Hala ka niya. City na. City 9 na. Doha na ang labaw sa grupo ng Reggie. Servisyo kaya po na Alin. Hala ka niya. Patayang bake. Side out. City 9 kaya po score na to ni. City 9 in favor sa grupo ng Reggie. Servisyo Jimboy. Grabe nagugula. Nilayat hala ka niya. Bakanting luti. G-City na ito score. G-City na. Para Sabado na. Servisyo Jimboy. Iyay ka. Namatayang tiki dito sa spike ni Jubil. Wa kasud. Side out. Servisyo Tonton. Ala ka niya patayang tiki. Side out. Servisyo Jubil. G-City ka po skora ni. Ayay ka. Yayay ni. Allah. Awa na finish product. Finish product na ni. Allah ka niya. Side out. Score. G-City ka po. G-City. Servisyo Jumar. Grabe birada sa salin nito ha. Hala ka niya patayang tiki. 8 Gs na. Servisyo Jumar. Tasakitas gibiya ni Alin eh. Grabihan yung backstop dere. Hala ka niya, bakanting lute.
Coffee Blanco. Sana. Servisyo Rigi. Hala ka niya. Yayay si Tonton. 11. Score! Para daw. Hala ka niya. Auto. O diyan natapos ang itong game 2 sa score nga 12-8. Daog ang team nilang Rigi.